Direktor sa Kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo, duda sa katino sa record sa crime volume sa unang 2 kabuan sa milabay tuig. Conference room sa Talisay City College, gipadlak ni Bakaltos. Kanyete may reklamo ng mga estudyante ng mag-review, wala makasulod. Temporary restraining orders sa pagpatuman sa budget sa Toledo City matapos ugmang adlaw. Mga konsihal may reklamo nga gipasar ang budget nga walay quorum. Adunay dugang international flight sa Mactan Airport sugod karong buwana. 9 million pesos gitugyan sa OWA ngadto sa Kapitolyo alang sa mga OFW nga nabiktima sa bagyo. Mayo nga po Sugbo, Kabisayan. Ano ang labing lampas ng mga balita hatod kaninyo sa kinatibok ang pwersa sa News 5. Ako si Frank Barilong Jr. Ihatod na mo ang mas komprehensibong informasyon. Ako si Georgia Herrera. Sepe sa Kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo, nagtuo nga dili accurate ang pag-report sa crime volume sa unang kabuan sa milabay nga tuig. Buot niya nga ipasusi ang data dungan sa pagpahimangno sa mga police station chiefs na sila mag-atubang sa investigasyon kung masayran nga ilang giman ni obra ang mga report sa krimen. Andrea Patanya, Sugin Limis. Di mo tuo si Senior Superintendent Noli Romana, ang hepe sa Cebu City Police Office, na misaka ang crime volume sa Dakbayan sa Sugbo sa first quarter sa tuig 2014. Ipa-validate ni Romana og balik sa Investigation Detective and Management Branch ang datos sa crime volume sa una ug ikaduhang quarter sa miaging tuig. Adunay 3,194 ka kaso nga natala sa first quarter karong tuiga, samtang sa first quarter sa tuig 2013 nga adunay 2,605 cases. Dako ang iyang pagtuo nga daghag sayop ang data sa milabay nga tuig ug di tinud-anay ang pag-report sa mga station chiefs mao nga gamay ra ang ilang crime volume sa unang kabuwan last year. Mato ni Romana, ang mga station chiefs nga mapamatud-ang ni manipulate sa ilang data bag-atubang ug investigasyon. Depending upon the result of the investigation, tatamaan ng pre-charge siyempre muna yung upon the investigation, mag-pre-charge natin kung sino yung those who are responsible for hiding, manipulating data. Hinuon niya ang si Romana nga base sa trend gikan sa fourth quarter sa tuig 2013 ug first quarter sa 2014 misaka gyud ang crime volume. Ilan na nga gi-anticipate ang pagsaka sa crime volume tungod sa sunod-sunod nga kalamidad nga nahitabo sa katapusang mga buwan sa miaging tuig. Daghang tawo ang nianhi sa Cebu City aron mangita og kwarta usahay pinaagi sa krimen. Aron sa pagpugong sa nagsaka nga kriminalidad, usa sa estratehiya ni Romana mao ang lahugay sa mga police officials sa CCPO. Kung una nang nagbaylo og pwesto si kanhi Police Station 2 Chief Inspector David Senyor ug Police Station 9 Chief Senior Inspector Alan Rosario, dugang tulo ka pulis iyang gi-reshuffle. Gibalhin na si Police Chief Inspector Ryan Devara sa Parian Police Station, si Senior Inspector Leoncio Baligwat isip Deputy Head sa CCPO Operations Branch ug si Senior Inspector Hartzel Villedo isip bag-ong Mabolo Police Station Chief. Samtang bag-ong opisyal gikan sa Negros Oriental ang naglingkod isip Deputy City Director for Administration nga si Superintendent Alet Vertusio. In any organization, you really have to find the right person for the right job at once, di ba? Kung nag-fit siya, some might be square peg or the round hole, di ba? Yung bang, or some could have done it better. Let's give chance, test the others. Gawa sa reshuffling, laing stratehiya niya mao ang pakigalyansa sa publiko pinaagi sa pag-awhag og citizen volunteers nga mukuyog sa kapulisan sa pagpatrolya 2 ka oras matag adlaw. Tingwa sa nila karon nga mahipos ang mga batang libod suroy ug mabalhin sa mga drop-in centers aron maminusa ng street crime pinaagi sa Task Force for Children in Conflict with the Law. Sa riyang gikuha ang iyang reaksyon sa mensahe ni Cebu City Mayor Michael Rama alang sa CCPO nga mao ang shape up or ship out. What is my reaction? Paano kami? Then I go for it. Dapat lang naman talaga. Dapat lang talaga. It's about time. Sa laing bahin kung nagproblema ang CCPO, ang Cebu Provincial Police Office nalipay sa pagkunhod sa ilang crime volume og 16.7% sa 2014 first quarter, itandi sa susamang period sa 2013.
Mato di Provincial Intelligence Branch Chief Rodolfo Albutra, usa sa inungdan kung nganong mas epektibo ilang crime solution karon, mao ang mas kuting nga pag-asikaso sa mga reklamante nga mudangop sa matag police station sa lalawigan. Pero ang atong gipangko karon is kanang immediate taking of affidavits of complainants once they reported the crime in the police stations, be it for recall purposes or not, we immediately take the affidavits para magamit natin in the future. Andrea Patania, News 5. Ang mga empleyado na sa barangay Basak sa Nicolas ang gisurpresa og drug test sa mga sakop sa KUSAP kon Cebu City Office on Substance Abuse Prevention. Ang Basak sa Nicolas mo ika-26 nga barangay din gipaabot sa random drug test ang mga kawani. Nasuta sa mga kinalit nga drug test nga 5 ka mga empleyado sa barangay Basak sa Nicolas ang tigamitan og illegal nga drugas. Matod ni Kapitan George Rama nga tungod sa iyang pagduda nga adunay tiggamitan og drugas sa iyang barangay, mipaubo sila sa maong testing. Dugang nini ang mga nagpositibo butunda niyang taktakon apan natagan na lang kini niya laing higayon, mao nga iya kaning ipaubo sa rehabilitasyon sod sa usa ka buwan. Nasagbuyo sab si Rama sa mga otoridad kay hagbay na kuno siyang mihatag og impormasyon kung si kinsa ang mga nalabigit sa illegal nga drugas sa ilang dapit. Kay mo na yung suggestion ni Doktora. Kung ako na ipabuton, gusto na ko i-out yun. Kung tagaan ako ng chance. Muna na, bibo man yung madakpan niya. After 2 days, magagawa ko na yun. Kunyari pa ng police magkadakot. Bityabaw ang mga mamaligyaay sa Minglanilla Public Market tungkol sa kahugaw o kabaho sa mga merkado. Diyan kay Baguio sa Ginlimi. Ingon niini ang sitwasyon karon sa merkado publiko sa lungsod sa Minglanilla. Mao nga gireklamo di lang sa mga mamalitay, lakip na ang mga manindahay tungod sa kahugaw sa palibot. Kining basura nga naagawas sa merkado, giingong matag adlaw naghatag og dakong kahasol tungod sa kabaho nga di na halos maagwanta. Matud sa meat vendors nga naapektuhan na ang ilang baligya tungod sa kahugaw sa ilang palibot. Dako kay epekto kay hugaw kay way tubig nya usa sad dako mahal kay migbayad diri sa kanang kuan garbage namo din walay klarong maintenance ba. Ang mga old manguana manaka na gani pati yung hugawa. Hinaot lang nga malimpyuhan ni diri og nay maintenance kada adlaw nga para mahinlo ang merkado. Apan matud sa municipal administrator sa lungsod sa Minglanilla nga duna kuno sila'y mga tao nga nagmintinar sa kalimpyo sa palibot sa merkado, sukwahi sa pasangil nga way tiglimpyo sa lugar. Katong nakasuro siguro ng complaint nga naatula siguro to nga nahugaw na sad pero naginagamintin diha. Na-maintenance mo siya sa kanala pero sa tools diri sa tools why maintenance. Karong buwan sa Hunyo, gikatakdang ablihan na ang bagong merkado publiko sa Minglanilla apan supak ni ini si Arlene nga usa ka fish vendor. Para na ako kung dito manggon medyo layo-layo na kayo ba. Nya doon raman diri ang mga tao. Kasagaran dito puros na mga tindira. Mas ganahan mi diri. Kung pwede diri lang. Jinky Bargio, News 5. Matapos ugma ang temporary restraining order batok sa pagpatuman sa 2014 budget sa Toledo City. Kaganyang buntag, gipahigayon ang hearing sa motion for preliminary injunction batok sa pagpatuman sa budget sa sala ni Judge Hermes Montero sa Toledo RTC Branch 59. 5 ka mga konsihal sa Toledo City nisangat sa kaso aron madeklarar nga walay bisa ang gipasar nga kapin 600 milyones pesos nga budget sa Toledo City. Sumala sa ilang reklamo, giaprobahan ang budget ni atong Marso 27 bisan og walay quorum ug wala makaabot sa mayoriya ang gikinahanglan nga botos. Apil usab nga mibutar si Vice Mayor Antonio Yapha ang presiding officer sa City Council. Under the jurisprudence nga bago which is La Carlota City versus Rojo, niingon dito nga part sa determination sa quorum ang presiding officer which is the Vice Mayor. The budget passed was for 619 million pesos plus, and it was only passed for 1 minute without deliberation, without publication. We are very much willing to raise this legal issue up to the Supreme Court.
Nitumaw na sab ang laing tensyon sa Talisay City College kaganiha tungod sa pasangil ni Dr. Paulos Cañete sa gingong pagpangpadlak ni TCC OIC President Richel Bacalto sa conference room sa maong tunhaan na gamiton unta sa pag-review sa mga tinun-an alang sa licensure examinations. Leslie Caminada Vistil, Sugin Liming. Mityabaw kaganiha si Dr. Paulos Cañete ang gitulong presidente sa Talisay City College ni Mayor Johnny V. De Los Reyes, human niya masayri nga wa makagamit sa conference room sa mga tunghaan ang kapin sa 200 ka mga tinunan nga nag-review unta alang sa umaabot nga licensure examination for teachers. Gingong gipakandaduhan kini ni TCC OIC President Richel Bacaltos. Mato ni Cañete nga pangdaog-daog ang gihimo ni Bacaltos ngadto sa mga tinunan. Ugwa kini katungod nga mamadlak sa tunghaan kay gipanag-iya kini sa Talisay City Government. Kuan maganda ang ito mo gipadlak na Richel ang kanang conference room para nga ang mga estudyante nga review for net kanabang licensure examination for teachers dili maka-review tungod kay wa may niyo para gamitan sa review. Laing reklamo ni Cañete ang giingong pagdumili ni Bacaltos sa pag-release sa mga records sa bag-uhay lang nga migradwar. Iyang gikabalakan, di unya makakuha sa LET exam ang mga tinunan tungod sa gibuhat ni Bacaltos. May 15 naman ang tagal ron sa pag-file sa kanang gusto mo take sa board. Unya until now, wa pa magiging sa mga tagong transcript of records. Lisod-lisod. Ang maong pasangil, gimangkak ni Bacaltos kay matud pa niya, natural ra nga siradan ang conference room kay way migamit, apan kung dunay manangid nga gamiton, di kini niya ihikaw. Ako papakutana ba, kanang nanong maghimo-himo man sila istorya, kanang mo gamit sa ato ang conference hall, naman na reservation, sila mingon nga diha sila mag-review sa ato ang conference hall. Laing gimangkak ni Bacaltos ang giyong pagdumili niya sa pag-release sa mga records sa mga migradwar. Iya pa kunong gitiwas og lihok ang mga papeles sa mga tinunan. Release sa mga TOR, dili ba na siya karon ka mo release na diretso ka mo kuha. Kung di tayo man na siya sa gasa kang iskilahan na, kana mga usa naman lang ng mga istorya, nga mo resort matag mahingunan, baseless nga mga istorya, which is not kanang true ng mga backup, but ikaw? Leslie Caminada Vistil, News 5.